Hiram sa akong bugas akong anak kay pag ko'y malungag ba. Nak? Nak? Ang kuan ba? Ma, ano kayo tunganin mo ba? Hindi ko. Makaulam mo bugas na ko. Mangko malungag ron. Ah, bugas ma? Way problema ma. Bago po na malit og bugas akong bana. Oh, maayo. Wa jud may malungag ba? Ilisa nang tanan ko nigluring sa mong guma. Aw, naman diha. Tanaan sa nako ma kaya tutong bahin-bahinon. Ba, dara ma oh. Pasensya gamay ra jud kaayo. Okay na ni, nalang ko'y malungag ron. Sige ma, para na kay makaon. Sige na ma, lungagan na dito. Salamat ha, atos ako. Sige ma, amping. Uya dayong mama oy. Wa man day siya bugas. Ma? Uy, pang, naabot na day ka? Oh, ani anak ko kanang alis agad, mananghid ko nimo ba? Saman pang, isa man to. Karong Pizza City ba? Wadto mi sa Davao. Hey! Unang mananghid ko nimo. Di lang ti ka kuyugon. Hindi man ko nimo kuyogon. Pero okay ra man. Basta na lang ko makaon dire. Ay, natural. Di gyud na mawala ng pagkaon. Di ba dagan pa man tong bugas? Ay, hala, gitagaan ra ba na ko si mama ganina og bugas? Gamay na lang. Usa gitagaan? Gibudget na may ako to. Mayra ba ikaw mangwan og bugas? Daliman uro kay iburang panghatag? Pang, mama man ko na. Alangan naman, wa siya makaon. Murag kumuto na kung kasing-kasing ba, kay wa lagi daw siya makaon. Diyan pag mama nimo na, naglahi kay ita no, nagminyo kay ita para wa na tay dagang responsibilidad. Ano kita pa may magproblema na ilang kanon? Ganamo po na si pamilya, aday ang bana. Aday si ugangan nako. Ay, pwede nga na sila mama pang, kay o kita pud biyay wala, makadagan ra bata dito. Makaduol lagi, pero ang atong una-una unta ba nga, patay tarong trabaho, igo ra pang bugas, imo pa yung ipanghatag-hatag. Nya karong umaabot nga Pizza City, mulakaw ko sa Davao, unsay ikot sumuhol nimo diri? Gituyo kay kutog pundo na daan, kay mulakaway ko. Imo pa yung gihatag-hatag. Ilang, maning kamo go ako tong ilis ng bugasa to. O pwede ra pud ka mulakaw nga wa kay gibilin bugas. Grabe tawhana oh. Pati bugas ikadalo. Mao gani no. Wa na minong sa bugulam diyan no. Tong una giboy-boy mi. Ilang pre, ilaman ang bugas di man nato ah. Mula ko na po ang bana oh. Biya na po ang asawa. Nya, usa may plano nimo? Mula ka man yang bana. Unsay plano? Wala oy. Pre, tara pre, basin masiplatan pa ron ba oh. Unya na ba para may bala na to sa mga istorya nila. Marites po kay ganda ko uy. Sus, ay na nag-ilis-ilisin basta kay sunod ha. Kung mamalit kong bugas ay na ipanghatag-hatag. Nganad pug kag panghatag murag lalim mangitag bugas. Asang kanding gitugway na nimo? Aw, narito sa kugunan oh. Tung nailubi. Wa pa gyud ay nimo gibalhin? Pre, kung ako ang asawa, tarungon ko na kagwapa ng bayhana oh. Mao gani pre no, mo ni target na ko sa naminyuan. Wala ko gisugot. Oh, hindi ka sugtong kay largo-largo man ka, di ka balo mo efforts ba. Pre, ko kabayad sa exam pre. Nasamot na ko pa rin masukot sa Manliya sa kuwa ba kay patay clearance ako na isikaso. Pre, nawala lagi ang bana. Ito makasak ato. Kato pre, sigurado jud ko nga kulatahon jud to yang asawa pre. Ogi ayon ng tawhana pre oy. Dugin ako naglagot ana ba? Kay di naglagot ha. Samot na ko naglagot jud ko ng tawhana na. Dili good influence kung tawhana na. Gani no. Tawhana pre, dili good influence ha. Ganiha ra day mo sige panglibak na mo. Ang mayo sa inyo ipakong ang ulo.